Number one, kaya pag run out yun, ako the genius. Sabi ko sa, ha? Tinuod, ako may utok sa tanan. Pero dili ako may gobernador. Na may gobernador city. Ato, bakit lang mag-provincial lang mo na yun? It's such a stupid statement from them ba? No? Chaco is his own person. He's the governor. I can advise him, but I cannot run Capitol. I will be running the city. No? Advices? Okay, ikaw, dili siya advice. Iya, sa mga uban, na, ikuha man daw siya adviser og ipe. Di ba? Si George Anay, ikuha man daw siya adviser og ipe. So, sama siya, kung mudaog ipe pagka congressman, siya na congressman. Kaya pangutanan ako, dili, adviser lang. Mura po na ako role. As the father of Chaco, which galawig man to Chaco ron, I will just continue advising it, but I cannot run the Capitol. I will be running the city. Simple as that. Correct? Kana, samot ta.